Managsama nga gipangpusasan ang duha ka iladong kawatan ning syudad sa Malaybalay human nga masikop sa drug bypass operasyon sa mga sakop sa City Drug Enforcement Unit pasado alas 9:12 buntag Hunyo 21, 2025 sa Puro 4 Barangay 1 ning syudad. Ang duha ka dinakpan na ila si alias Junax, 25 anyos, adunay live-in partner, walay trabaho, residente sa Zone 1 Barangay Kalasungay, Malaybalay City, Bukidnon, og usa ka 16 anyos nga lalaking minor de edad. Atol sa mga operasyon napalitan ang dinakpan og usa ka pakete kituwa nga shabu sa kantidad nga 500 pesos. Samtang sa pag-body search sa mga dinakpad nakuha ang 5 ka pakete sa kituwa nga shabu kag manabana nga motimbang og 5 gramos nga mobalor og 34,000 pesos. Usa ka pakete sa silupin nga dunay sulod sa pinaugang dahon sa marijuana nga gimanabana nga motimbang og usa ka gramo nga mobalor og 120 pesos. Lakip usab nga nakuha ang motor nga gisakyan sa mga dinakpan, usa ka Queen Force og 500 pesos isip bypass money. Sa karon ang mga dinakpan paslak na sa Malaybalay City Police Station samtang gihanay na ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 kung pagpayuhot sa illegal nga droga. Katropa, hanap nga patanaw adunay gabon nga mubabag simong kalimutaw basin sinyalis kana katropa nga aduna kay katarak ayaw pasagday nga mahanap ang patanaw, mag-inom og Vision X Plus soft gel capsule alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako si katropang Jonathan Lee Soriano, ex FM News.